Kaingon ko ba, grabe hagit pag-evolve sa technology karon. Nayo sa kalulo ng hambog siya, nagstorya siya siyang apo. Siya, dong, sa una, kumadto kog mall, ako rin yung kailangan, 20 pesos ra jud. Abot na kog mall, ana. Manyay kauli na ko, makadana kog kalsones, sapatos, sinina. Tanan gusto na kong madala, pwede na akong madala. Yung ano, Delo, karon Delo. Sa karon, makabot mo kog yapon og mall sa kung 20 pesos, pero ikauli na ko, minghoy. Wadyo ko'y madala. Nga naman lo, kay daghan na juga CCTV dahil kay gwardiya sa mga malls karon oy. Masya blister yung lulo na sa una. O ya, napoy, sa una, kita mga bata pa ta, hadlukan kay taog ko ano, kanang ngit-ngit. Karon, nga minyo na ta, daghan na tag mga responsibilidad. Makakita kita sa electricity bill, madlok na taghayag. Di na tagaan pa siya suga. Di na to ganani o na itong mga appliances.